dili nakapunan ug galibot na sa bubos kalibutan na pangangkinahang na paminaw lang kamo. Sugo sa labot permi ng pangasa inyo. Virus dili na mapungan ug galibot na sa bubos kalibutan na pangangkinahang na paminaw lang kamo. Sugo sa labot permi ng pangasa inyo. Paminaw ko din talo mo kay daghanay na damay nga tao na wala ng trabaho. Estudyante nga maka-eskwela tao, mga tao nga nagalis o nakakaumpa ba. Mga OFW nga layo kaayos pamilya, isong makita mga frontliners na nagatrabaho permi sa barangay, sa ospital, sa dinag kong kalsada. Pag una-una talon mo nga dili sapat ang alko sa kinabuhi mo, ang kinahanglan pagamping sa isig katao mo, ug mangayo ka og tabang sa pumuing Ginoo. Napay reklamador sa giyata sa gobyerno, pinakada kong pabor para dili magisod sa imong kinabuhi. Apan reklamador dili mapasulti, virus dili na mapungan ug galibot na sa bubos kalibutan na pangangkinahang na paminaw lang kamo. Sugo sa labot permi ng pangasa inyo. Virus dili na mapungan ug galibot na sa bubos kalibutan na pangangkinahang na paminaw lang kamo. Sugo sa labot permi ng pangasa inyo. Virus dili